Importante ang water management sa pan-operasyon para malikayan nga polluted ang imong tubig. Sa pan-operasyon management, sa water management, kinahanglan nga aduna kay data sa imong patubig kay aron na kay matan-aw sa panahon nga ikaw magpasulod na og tubig. For example, kani siya nga data, usa ni siya ka data sa pond nga intensive method. Makita na to diha busing sa ilang patubig naanay daan mga kisuwat diha sa period ug ang water exchange ug ang water depth nila. For example, sa ilang first week, sa ilang period, sa ilang buhi, 1 to 7 days, ang ilang water exchange ratio is 40 cm. Drain and refill, 40 cm water. Pag human ana, ilan ang gimintin ang tubig nga 100 cm. Pag human nila drain og 40 cm, automatic ila po day nang i-refill ang 40 cm nga tubig kay aron ma-maintain nila ang 100 cm nga kalawmon sa ilang tubig. Makita na to diha busing nga gikan sa first week sa period sa ilang pagbuhi hangtod dire sa ilang pag-harvest, nakasulat na daan ang mga schedule sa ilang patubig. Nganong gibuhat man nila na busing? Kay aron naagid sila dita sa kagalingon nilang pispan, makita nila diha ang dagan sa operasyon sa ilang tubig. Aron ma-monitor day nila kung asa sila dapit ni sipyat sa ilang patubig. Mao nang nagbuhat sila data kay aron kung mag-trouble ang ilang area, naa sila'y matanaw, naa sila'y makita dayon kung asa sila dapit nagkulang. Mao'y purpose aning ilang data sa water management nila. Pero makita na to mga busing nga samtang nagkadagko ang ilang mga buhi, makita na to diha nga nagkalawom pod ang ilang tubig. For example, dirita sa period nga 57 to 63 days, drain and refill 50 cm water. Unya ang kalawom na sa ilang tubig sa ilang sulod sa pan naa na sa 120 cm. So makita na to diha nga samtang nagkadagko ang ilang lukon, nag-anam pod sila og palawom sa ilang tubig. Kay ngano man gianam ana nila? Usa nga purpose ana aron gipalawman nila ang tubig. Aron ang tubig makahold gud siya og dissolve oxygen nga sakto-sakto gyud i-consume sa mga lukon sa ilang pispan. Kay samtang nagkadagko ang ilang mga lukon sa sulod sa ilang pispan, nagkataas pod ang demand sa dissolved oxygen nga ilang gikinahanglan. Mao na nga sa entire period sa ilang harvest, naagid sila'y water depth nga gimintin. Makita na to nga niabot gid sila diri og 125 cm sa ilang tubig. Sa ilang 20 days finish harvest do pasabot harvest na, ang gimintin lang nga tubig is 125 cm. Unya ang ilang water management, water exchange nila, drain and refill 50 cm water. Ingana ang ilang pamaagi sa ilang water management. Unya sa ilang water salinity usab, samtang nagpasulod sila tubig dire sa ilang pond, ang tubig nga adisern nila ipasulod sa ilang pond, gimix na daan na didto sa ilang reservoir. Didto nila gipasulod ang water nga tab-ang ug ang tubig dagat. Gimix na daan sa ilang reservoir, adisern nila gipasulod dire sa ilang pispan kay aron makasiguro sila nga ang salinity nga gusto nila ipasulod sa ilang pispan sakto para sa ilang mga buhi. Kaya ang salinity nga ilang gimintin sa ilang pispan, naa sila sa range nga 15 ppt salinity hangtod sa 25 ppt salinity. Diha sila mo adjust
nga range depende sa panahon ug sa weather condition. Pananglitan, ang weather condition is ting-init. Ang salinity nga ipasulod sa ilang pispan dili kaayo taas. Naara sila sa mga 15 ppt salinity ngadto sa mga 18 ppt salinity, depende pod na sa kadagkuon sa ilang lukon. Nganong kung ting-init, ila man ang ipababa ang ilang salinity. Tungod kay kung ting-init manggod, ang temperature sa tubig sulod sa pispan, taas ang iyang temperature, init siya. Mauna nga ilang ibaba ang salinity aron dili mo taas og samot ang temperature sa tubig sulod sa pond. Kay kung parat manggod ang tubig, mas taas siya og temperature. Pero kung ang panahon na pod muulan-ulan, unya ang weather condition medyo bugnaw, hangin-hangin, ila na po nang ipataas og balik ang ilang salinity hantod sa 25 ppt salinity. Kay aron ang temperature sa tubig nga bugnaw mutaas tungod sa kaparaton sa tubig. Kay nag-maintain sila og temperature sa ilang tubig naa sa 28 degrees Celsius paingon sa 30 degree Celsius. Mauna nga sa salinity nga range nga 15 ppt paingon 25 ppt, ila nang pataas paubos depende sa sitwasyon sa panahon o sa kadagkuon sa ilang lukon.